Mga Muslim nangandam na alang sa pagsugod sa Ramadan karong adlaw Hunyo 18. Sama sa Muslim kagayanon nga nagsugod na og pagpamalit og mga pagkaon ug ubang mga panginahanglan isip preparasyon sa usa ka buwan nga pag-ampo ug pagpuasa. Si Entisar Bato, 16 anyos ug usa ka Meranao student, nibutyag nga ang Ramadan usa sab ka importanteng okasyon sama sa Pasko nga gisaulog sa mga Kristiyanos. Sa mga Muslim, mato niya, kinahanglan sab silang muuli og makauban ang ilang pamilya ato sa Ramadan sanglit parte kini sa pag-obserbar sa Holy Month. Si Ombra Gandamra sa National Commission on Muslim Filipinos sa Northern Mindanao miingon nga dili ilang pagpuasa ang angayang buhaton sa Ramadan, apan apil ang pagdumili sa pagpanglibak o pagpangatake sa laing tao sanglit ang Ramadan panahon sab sa pagpausbaw sa espirituhanong aspeto sa mga Muslim. Samtang sa Cotabato City, ang Golden Mosque gisugda na og limpyo sanglit gikatakdang dagsaon kini sa libuan ka mga Muslim sa Pilipinas alang sa pag-ampo karong adlaw. Mato ni Abdullah Musa, ang caretaker sa Golden Mosque, nga ang June 18 mao'y unang adlaw alang sa pagpuasa o pag-ampo. Mag-ampo sila kalima sa usa ka adlaw base sa mando sa Islam.